Tama na ko na? Hangkay pun maaba. Grabe hapit. Ya utok stunto ay. Ultimo ngo ganina pa sa sigbale ay padang ibot og yang butang siyang naong kaber siyang agtang. Hala! Alam mo to ka. Sabi ya. For today's video, kita gamit ni Boss Carlo Bansikol. Nakasuway mo glitson nga Bansikol mga chay, guwapa mo kasuway. Birahe ka ninyo. So, ang gawin natin gayon, ato na ta. Ato na ko na mo. Patol ya. Kaya lalasun sila. Nagupat lang na nga mo kit. Anak nang basta gwapon. Ngupak na. Gusto ka gupakin mo nga galit-galit. Gusto nang buhat mo ga. Aira nagtago doon yung vitamins. So, pag-ubas na akong ba? Pawasdok ka ba? Pawasdok ka. Ito, sigil mo na ito, boy. Ang mamay babae. Anak doon na. Hindi ka gigan? Japan. Oh, Saudi. Saudi ko no. Dito ko rin sa Saudi. Di ba liko-likoon magkasada diya? Diya ako happy ko masaan. Palit ako kanto ng kano sigarilyo ha? Kung saan ka rin? Wapag ikanon na magkaon ka dito lang restaurant? Na? Wala kanon? Sudan na gano'n. Mabuhi uro ka pa na. Na, sabutangin ulit ko din sa probinsya kay di misilbi dito ha? Naikanom dito, hilaw. Years ko dito sa Saudi. Dito buhi uroy ka no? Ho, gano'n mga chay, yung sa mamaya talugayon, ato na ninyo takang. Pahinga Okay, mo. bobot. Ha? Ikaw ang baka na, yan na ba na? Kadako po ni mong tonto. Huwag pa dahil isog bato na nang gipahid. Ano yung gitas kayo? O karon! Ano na sana kay mulakaw sa ko? Grabe. Tama na ko na? Hangkay pun maaba. Grabe hapit. Napuan kay ba? Ano ba sila? Nagkuha sila ka, nagpapihapi sila, napawagtan sila mga stress. Stress? Nakita na samot no ka stress na to na. Action ay hupak na yung munawang kaliyo. Na-stress ka? Murag na-stress butag yun. Masa gusto na mo ka nang minore sore-sore? Kanawa may ganahan ako. Ato tagbago! Ha? Atong syudad! Ayaw na na, ikaw makasamot mo na. Ano yung magkawas? Stress na kayo kung sore-sore ka, maglumos pa lang ka dito. Nakasuway, bitaw ko na pre, di ko pre. Pagtuglog na ko, di mo ko ginawa, dali-dali akong sakas babawat. Ako na kasuhay po ko na pre. Kasuway ka gusto. Oh, pag-ana ako. Grabe. Nagutong. Wala ginawa. Ginawa mo matay. Sige ka po'y gutong. Ay, ginawa. Guwapo ginaw. Nagutong. Patis. Kaya magpatis ka Dagan na. naman ka ng... Grabe naman nagkakanan ng satong skol sa sasawa na. Sa ka Victoria. Hot pa ka, palitan pa ko. Ito gana rin mo kwarta sa. O karon mga choy, ato na ning balihon ng atong sinugbang karne. Sinugbang karne. Oh ha? Di. Gwapo kayo pagkaplastada? Wow! Wow! May magkikilaw na lang tayo dyan. Hindi ka nagpuso kayo pares kayo. Wala naman ginasuwa na imong oo eh. Mabuhay bang tao nga iso ng utok. Okay mo na nang gikuha nagbutang na. Ano imong gitarong ugbal eh. Kanang uto ka ba? Balihonon saan? Ya, utok stunto ay. Ultimo ngo, ganina pa sa sigbale ay padang ibot og yang butang siyang naong kaber siyang agtang. Hala! Alam uto ka. Hog karon mga chayon sa mga atong dugayon ato na ning haono na ato sinugbang gikan ang Boss Carlo Orsal. Yaro. Taray, Boss Carlo ay. Yes. Oh mga choy! Wow! Grabe, lanog-lanog eh. Kuha ni Boss Carlo. Grabe. Ang mata. Gwapo ni mata ko. Dito lang oh. Ito sila eh.
Masih ko ba? Eh, puksi. Oh, puksi, puksi. Tahu na. Udah. Mira. Tahu Brad. Slow ba daw? Slow ba kita ba? Ano? Sige. Lo. Uput. Go. Sudah taruhan eh. Nah, ada kan. Duh, agak ya. Pakose. Ako be. Dah. Syukur kan. Cepat. Sini. Dah. Syukur tu. Sini. Dah. Dah. Terus sama tak? Wow. Dah. Gusto mo daghan? Awas Bud. Ano? Usa? Ano? Gubad na? Gubad mo kasama, di ba pre? Ina-anak. Ano yung gayo? Diba? Dito. Kasi nang pansitol ni Boss Carlo mga tayo. Napod. Naghihapot naman ang kuwan ay. Talo eh. Ha? Grabe naman ka. Saudi ang suko lagi lagi na. Ketawa mo ka? Nga buang naman akong kauban eh. Masih mga coy. Shoutout! Og shoutout mi sa among Whitey. Og shoutout mi ni MC23 Mix Vlog. Shoutout! Jerry Larano. Shoutout! Jericho Swinina. Shoutout! Edson Mamuntawan. Shoutout! Rodel Virador. Shoutout! Shoutout ko Gidon Manalangit. Shoutout! JP Oko. Shoutout! Phoenix Remix. Shoutout! Kuya Joe Official. Shoutout! Julie Chavez. Shoutout! Og shoutout mi kang Color Mix TV. Shoutout! Kirby Katad. Shoutout! Mark Jandi Mi Jasco. Shoutout! Juan Di Magiba. Shoutout! Aida Dilaganar. Shoutout! Ug shoutout mi ni Arjon Bilin Shoutout! sa Salumbir Party. Shoutout! Don Virgin Ras. Shoutout! Virjon Lastra. Shoutout! Og shoutout ko ni John Nologer. Shoutout! Marlon Nolpueto. Shoutout! Arnulfo Caporoso. Yes, shoutout! Lance TV. Shoutout! Herbe Sino ni? Yata ya. Herbe Simelino. Shoutout! Herbe Kiliko. Shoutout! Reger Jopia. Shoutout! Rosemary Maitom. Shoutout! Crescent Bernardo. Shoutout! Wow! Sawa pa masato na mga chino! Comment ka mo gato! Wow!